Ari dari lingkod pa. Yati deh. Kadokol sa dani ay. Ay tanggaw na nega. Ay tanggaw dara pa. Babu amo mo. Kamukana po yung mga iruan mo. Aray mo Pinagsuliwan di away diha. aray kuwag na ko kanina ng parparay. Lunanan kay. Dara pa. Utang na diha pwede takita yung ihatag ako. Mo gani. Tam di ka mo no. Kay dagag plato. Ate ato pa. Tubig na bilin. Palit sa kong ice pa kay. Anong ba rin? Kapit sa kasama kinugos sa bus. Ay pagdugay binuang ni mahapit gas mong kinugos. Hindi ako nagdugay pa eh. Paabot ako rin agla ka ba? Nagdugay, ha? Ka ba? Di lagi dire ako. Ay pagdugay. Sa ugawan ng iro ay kanunin sudan. Buta! Naamlay ka diya sa gawas lagi naglingkod. Nung nagpapang ka diya nga. Daghang kang iraw niya. Di makakita. Matay ang bungol maron. Alaag na ingon. Busa? Alaag malay ka. Ano pa ulag? Yatay kang butahan ka nga. Di kang ulangan. Nagkaroon ko sa kong kapaw. Nah, yati yung tawhana rin. Tinagim na ko ang diferensya na pas mo na ginig maayo. Tinagim ka dungog. Ano ba yaw ka? Buta? Ay da, wala. Tinagim paita ni mo. Patay pertim na rin ko puta akong bubok. Akay dari hang sudlay ngol. Sa buta? Sudlay ba, sudlay. Nah, nayabag na. Sa pagtuon naman ako, amaw-amaw kay mo kung nadala ko sugkay dire. Yati na, pero tinagim na ko ang diferensya ni buang. Si, unsa imong yaw-yaw? Pero tinagim na ko ang diferensya. Nang mangita gutang kag lisensya. Ahak kang butaha ka oy. Diferensya ba, diferensya. Buang. Maulang Ano inoy. mangita kag lisensya nga wa man koy motor. Sakit ni ginututunlan ako ni mong buanga ka. May pagmukaon ka dire ay. Hey, andam ni Jopil na ako ni kuan dia. Dokos. Unsa? Daghan day na. Ay da. Dohar ko kilo bra. Paniud to. Pobre kayo. Ano sudan? Binuang. Mahurot na niyo. Buta daghan ang 2 kilong munggos. Yati ng bungula ka. Oy, yati mo. Nukos ba? Nukos, nukos. Munggos lagi. Kadaghan na mahurot na ninyo nya duhar mo si mong anak. Yati ni mong bungula ka oy. Kanaan lang ko ano? Ay Kanang pero puta kay on ka hayang ka diha. naipikas ba na diha na ako nay baboy diha ay. Sa buta? Nay baboy yati kang bungula ka. Nanti ka nga pagtinay. Tay samtang ka nga. Tay ko balik sa Napikas ba na ako nay baboy diha. sa Baboy asam to sungkod ako. Yati ka yati. Kaya baboy nang pikas ba nanan ko nay. sa Baboy ba baboy. aw siyempre sa una ra man sa kong good boy. Nani samo tagyo taon. Sakit lagi tunlan ako nung bungula ka. Ya di ba man magtarog tagad ning tawhana ni nga. Ti ka. Lingi sa diri buta. Sakit niya tiyan. Ano mang di kapika kasi muntian ta. Matay ngol. Good boy mga kangol. Kuyogi kungol be kalibangon kungol. Naunsa ka? Kalibangon ko ba kalibangon. Pagkaon na lang diha aron maulian ka. Namo yati mo kalibangon pakanon niya maulian. Kuyogi ko ba kay kalibangon gi ko. Kaon lang gani diha aron maulian ka. Kabuangon naman ka ka. Amo yati kang bungula ka. Maigo Yati ka maigo kalibangon kabuangon noon. Yati Sa kada. man siya nga nagsige maning yaw-yaw ning. Pagkaon na lang diha ba bain nagpaabot si mong anak.
Kanangol kalibangon Buang dongol. ka. Kalibangon lagi. Nah, kabuangon naman gani siguro kakaon lang diha. Nya. Kay kabuangon naman jud ka magkuha lang kog pisik. Buta. Buang ka. Ala, igay na muliog. Ang akad. Magkuha og pisik. Ay lagi lakaw lagi sa. Paghikog oy, paghikog. Imo kong pagkamangon. Pa, gutom kay ka pa? Ang si Papa rin. Ala, ngul, nalay ka rin ngul. Kadiin man sa day kagikan. Anong gibiyaan na imong amahan dre? Nilakaw tay imong amahan ay. Kabuangon na kuno to siya. Alit ko guys, ditungol niya. Og, may hapit pa ko sa akong kinugos gud. Unsa? Dito ko sa akong kinugos ba? Kinugos! Oh. Kakuyaw gud ni mo dong. Pila sa edad na dong? 6 anyos ngol. Nga naman. Ah, grabe ako wa ka kay bao dong. Dako kay nagkaso ng manglugos kag bata dong. Ah, 6 anyos ba gyud? Amaw, Child abuse na. Bataa ka? Kinugos ba? Kinugos! Abot ni lugos ni bungula. Naglugos lagi. Amaw, mga ka mapatay, mga tigran buhanga ka. Ah, siyempre dong mabitay gigana dong may bawaan kang nanglugos kag 6 anyos. Ah, binuang bungula ka. May pagmuli na ka to sa inyo ha. Nah, nayabag ka? Mo na mo tuli dong. Abuang, hindi ka bungula ka. Ayaw dong. Bungula ka, pakal ka, yaw-yaw. Nagdala ko sugkay dire. Yati na